Ko ay sila magtrabaho, ilaw wisik-wisikan. Sky nakarim ka Sky no? Kadaghan. Ang kamatay yung tatanong, dali mo na Sky. No. Ha? Kuyog man si Sky. Di ba? Sa pag-ibig naman, di ba? Nagkakuyog ka. Di ba udit mo? Diloy. Nawa, kita mo? Ramong nasa line place. Pasko nila ha, dali. Ramong nasa line place. Pasko na. Padung man ni Madridihos. Pagkari pa ni mo mano? Mo ni padung kang wayan. Madridihos na ni dire. Crickets. Nag-video ko. Oh, tanan ko man si Insan anawag. Assemble o assemble. Anawag akong Insan, di man kamo kung Niya among gilimpyuhan. anawag ako sa inyo. Magkuhan ka kuya? Kay duwa pang kasa. CSS ka? Oh, ito gipilit CSS. Okay, maklaro. Jiin, yan na siya. Kinso, ano siya. Ito na tayo, unsa na sila? Dit, mag-picture mo diha, family. Hey, mag-picture mo diya, family. Ano, unsa ba ni? Sila ni Judith Gistihan. Oh. Dito dapit diay sa kuan sa Dito da dool sa katong gistihan ninyo. La Playa. To sa atong kako nga sa tong cliff diving. Ala makapanungkit deta dito. Atong ilang beach to na ay daman dito nakakpan. Mani dagoy ni mama oh, gangisi. Na? Hello? Tsaka sa tamo to dito. Di ato sa taman ni Utos Balay. Luto mo. Magpalit tong seafoods, isda, Tipos o unsa pa man? dimpo. Sila man kuyog ni Jan, ingnon lang niya apilag limpo. Sige, nya kisa may una na ko ihatod. Silang Judith, mama. Dit, iuna mo hatod. Kay para makapanglakaw mo balik ni Jan. Uy, ni kuyog siya nir. Ningon naman ato na ta. Uy, una sa si Auntie May. May, una sa sila. Iuna sa sila. Kuya, iuna sa sila ni Auntie. Palingkuran na lang sa Versia diha dyan. Kay mang lakaw baya mo. Magunsa mo? Saan? Oh. wala ka init at asa pa. Kinso? Tuyok. Wasay-wasay. Ano? Di highway na lang para paspas. Ay, dito sa kwan dyan. Sa may ligyan sa kanin. May namaligyan din po. Atong Ito sa patayan ng interview. Light na kayo to yun. Ano man man yan.
Naka-charge ha? Naka-charge. Sito kayo nimo natug ka nagmisa so pag misa wa na, alive ka na. Mano na to pag misa kay wa nagkiat. Wa man na dato nagkiyat, wala nagbukuan. Di siya maglakat-lakat. Piso magas-gas ina eh. 1 piso. Makaligo na mo kuan dagat. Si mo ko video si kinso ka. Ako nag-video. Kahapon, naligo kami sa kuwan, Baigan. Motor ka mo. Oo, ako na sa Manang. Dito. Gusto ni Judith makaligo na iya anak kita katanubungan si mo. Gani makaligo niya dito sa sila pwede man mga alas 4 sila mo check in doon. Wala day dito ihugaw kayo? Hugaw siguro dito. Hey, sundol. Pasado sa Oo, sundol. Natag yung sky. Buuna sila dito ni Papa. Yeah, taga di man ako. Kuhaon mo. Ay. Dili Santos. Ang kuwan ba sa Sila ni Mama Marcia dapit. May, atuan ninyo si Uncle John. Sa ilan Lula Marcia dapit. Sky. Yung magkikwanan? Wala may signal dire. Wala signal. Atuan na lang ner. Ako rin din oh, dagan dito din. Na. Ito na ni. Ano yung magluto ko ang pagbakal? Ilang kilo? Kilo kilo. Oh, 80. Kani ba kanina ko? Pili siya. Pila na siya? 80 ang kilo. Lodo, plastic mo. Kuan lagaw na siya. 200. Oy, kuan? 2 piso. Oh, gito 100 niya. O sige. Dili na rin, abi. Kana. Oh. Kana ay, nindot kayo. Oh. Bahay. Puti kayo. Sa kuan. Bahay. Butang mo lang. Ayun lang. Kuwan nga duhay, oh. Naamoy. Mo na duhay, oh. Bulinaw na puti. Katong gagmay. Ay, kanang dili pa pinuto. Ano nga lang tag. Kana ay? Pila ni? 100 ni? Sino yung ano? Tapos kung Sap-sap, di ka.